Pasabot ni mana pre. Makita ang tukogoy. Ha? Unsa man pasabot ni mana. Kana siya. Ay, dari na lang siguro. Ay, dari. Ay, diyan lang lagi, diyan lang. Wah, Giri oh. Hello pre, kita pre. Kita. Ini siya. Kinahanglan ni siya og 2 moves. Kamay mo na siyang syudad. 2 moves. Two moves. Kasi formasyon dati. Basta 2 moves kamay mo na siyang syudad. Sudah. Go. Lagi, city ba city? 2 moves na siya. 2 moves lang. Move. City, two moves. Ano ra ni mo? City, na. Tama, siguro ko. City. Two moves naman ka. Dili. Wala pala. Ah, mali na yan. Dili, ganaon. City. Dili, ganaon. 3 moves ya, 3 moves. Two moves na ganito ko. Kuha na ko. 3 moves na siya nga. Sakwa ito. May mo na siyang syudad ba? Sikat nga syudad dito sa Pilipinas ba? City lang yapon na siya. Na 3 moves. 3 moves. 3 moves siya. Imo siyang city. May mo siyang city. Isa na sa dito sa tuang lugar dito sa Pilipinas na sikat. City, move city. Mali itong makuha kanina. Ama na to. Ulangan po gisa ka moves. Mas gapo kanina itong kuha. Kaya two moves ra. Ni 3 moves kay 3 moves. Ito yung ano, ana, two moves. 3 moves eh, 3 Two moves. moves sa kanina, no? 2 moves na siya. Imong syudad pre. Mahimo na siyang syudad 3 moves. Mahimo siyang syudad. Syudad. City pa jud. City pa jud. Ana ni siya pre. Ana na yung pormadaan. Kinahanglan na siya 3 moves. Mahimo na siyang city. Igo City, Davao City. Move city. Liter na pre, may liter. Oh, Bisag unsa inyong kuan basta 3 moves na siya. 3 moves na siya. 3 moves. Bisag unsa inyo ang himuon. Basta 3 moves na siya. Ikaw, Bart, naka-idea na, Bart? May idea ni mo anak. Kaya ako video ni mo, Ben. Idea nila. May idea ni mo anak. Imo siyang city. Oh, may mo sa city. 3 moves pre. 3 moves. Nga kanang dapat nga kanang makuha ninyo na pangalanan ning diri sa Pilipinas so sikat po na siya nga kuha na sikat po na siya nga syudad makuha ninyo 3 moves. Sikat na syudad. Oh, sikat nga syudad na siya diri sa Pilipinas gyapon. Part ng gyapon sa Pilipinas. City. Luzon, Visayas, Mindanao. Nara siya diya nakasakop sa tulo. Sa Luzon, Visayas or Mindanao. 3 moves na siya. 3 moves. Pasabot kayo ba? Wala ka kayo sabot. Sabot pre. Ano Klo na ko. Pwede mo kagon pre. Basta 3 moves. Gamay mo siyang sikat nga kuan ba? Sikat nga kuan diri lugar ba? Or sikat nga syudad diri sa Pilipinas ba? Lado kay na siyang kuan na lugar sa kuan. Sa 3 moves nimo nga lihok, makuha nimo na siya. 3 moves na 3 moves. 3 moves nga lihok. Makuha nimo na sa kuan na siya. Ngana na yung forma. Na yung porma. Pero kinahanglan siyang 3 moves. Gawas na siyang syudada. Dili ni mo, pre. Namamantala ka. Dili na mo. Gago. Dili to mo. Gago. Dili to mo, gago. Ang galing mo talaga, bright ka. Dili. Ay, tama ako, gago. Mawalan siguro to. Three moves. Dapat makuha niyo ng 3 moves nga. Magawas na siyang syudada. Pangalan sa syudad. 3 moves na. Wala
gyud, surrender gyud. Wala, pre. Wala. Balik to, pre. Surrender gyud. Unsa gito, pre? Ana to. Ana. Murag nagsisiya, nagsiwa. Wala gyud. Wala. 3 moves lang, pre. Oh, 3 moves na siya. 3 moves lang, 3 moves. 3 moves. Surrender. Ha? Ako ah. 1 moves na to ah. 1 to ah. 2. 3. Tacloban City. Walay klaro. Galing mo talaga, bright ka. Oh, hindi tayo may klaro. Uy! Oh, nagapang City. Ay, kulang na pagtaklo. Walay klaro niya. Wala yun. Kayo. Claro.